Tungod sa pagdili sa mga non-essential travel sa Davao City, undangon una sa mga hotel and resort sa Dakbayan ang ilang tour package o uban pa. Saron ta ang dugang detalye nini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sa rapektado man karon ang manegosyo sa mga pulisa nga ginapatuman apan kinahanglan kini nga sundon tungod ug alas sa kaluwasan sa tanan bunga sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Karong napailom sa community quarantine, bugtong mga ginagmayng event ang ginasaligan sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Davao nga income sanglit wala pay mga turista. May nalang kuno kung dunay kausa sa usa ka bulan. Maswertehan pa kung dunay mag-staycation o mag-dine-in sa ilang restaurant. Apan karon nga nagpatuman og mga striktong pulisa alang sa mga non-essential travel. Gilaraw nga mas maapektuhan pa sila. Naausahay lang kung naay wedding preparation, ano lang, pero diligod-ingon nga makakuan sa mo inadlaw pa. Pait yun. Hinuon mag-adjust gihapon ang maong establisimento sanglit kinahanglan ang kooperasyon sa tanan aron masumpo gayod ang pagkuyanap sa virus. Gitino sa City Tourism Operations Office nga ubos sa Executive Order No. 62 o ang guideline sa pagbawal sa non-essential travel sa Davao City. Mamahimo gihapon nga mag-abri ang mga hotels and resorts apan hunungon ang mga tour package nga itanyag sa guests. Yung mga rides, like in one resort, meron silang ano, di ba, parang in-house na tour. Yun, pinasara po natin. Giklaro usab nga mamahimong dawaton ang mga mag-staycation nga bata o senior citizen konsiderahon nga nagtuman kini sa health protocol. Apan hugot nga nagpahimang no ang city tourism sa mga kolorum nga travel tours nga gatanyag og package padulong sa laing syudad o sa Buda. If we catch you, we're already talking about it. If we catch you po, we will exert po yung all efforts kung ano po yung pwede para i-ano po sa kanila. Samtang posibleng duna usay kausaban nga mahitabo sa mga musunod nga adlaw, ilabi na nga girekomenda sa National IATF nga i-revert sa general community quarantine ang Davao City aron mapugngan pa ang grabing pagsaka sa ihap sa mga positibo sa COVID-19. Sara, pabuton pa ang pahayag ni Mayor Inday Sara Duterte kalabot sa rekomendasyon sa IATF. Hinuon anaa sa nasyonal nga panggamhanan ang pagbuot gawas lamang sa kabugaton sa rason sa matag LGU. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio.